stan. Ay nang, di mawagay ni Auntie Sasha. Agpaipawit ka no dili magasod nga yarda binakul. Teka no natangtangken, natip-tipker, kinalaglag da. Di magasot? Ni Elias, masapol mi man nga rod iti at adupay nga kapasanglay a. Kaya ba ro? Kayang-kaya! Umay kayo't kakadwain tayo ang oras. Alaen tay sumtaltain tayo. Tukbuben tay kapasanglayen. Kintaen tay nangato. Siputan tay nagango. Itay naruden. Alaen nyo tay lagan. Ay basket ka nalaga. Yan ang pagtipunin sa'yo to. Urnusen ta. Itay ibane. Takto marami din. Kan ay pagtain din. Tay iyabangin. Masiwasan nyo! Dijinay pidutem! Yes, kapali may pitpitutin na. Salamat di ka makaura. Ulang met. Wen, alae ko. Di tani, bata man ang gango. Oo, di si kami, di anak tarita rupa. Iso. Agyaman nakakadwa di umayo. Agan-anos kayo. Yan din ni kakabsa. Pagtirmidyo. Wen Elias, awan sa sabali. Ada na giti order mo, nana. Rogi yan ang tinga roden. Atuyen kanagwa, detay na burasan. Tumiantay garod iti
sa pulik na kalidad na binakol, you know? Na tip care, na lagda,